na ilan ang dakbayan sa Davao isip usa sa mga syudad din aktibo ang partisipasyon sa mga kabatanunan. Ug kini makit-an gayud sa mga managlahing aktibidad nga gikabisihan sa mga batan-on karon. Usa niini mao ang sayaw. Sa milabay nga mga bulan, kinsa ba ang makalimot sa katalagman nga mihapak sa syudad? Panghitabo nga mikala sa pipila ka kinabuhi. Ug sa tanang nagpakabana, usa si Carlo Chua, 27 anyos, ang mibarog kauban ang iyang grupo. Grupo sa mga dancers, kinsa may malumong kasing-kasing. Okay, ang SWAGG nag-start siya nung ano, nagkaroon ng baha sa Matina. Yun yung time na na-realize ko na meron kaming talent, why not use it to help other people? Doon, gather kami ng funds. Pagkatapos nun, yung funds na yon through dancing, yun yung pambibili namin ng gamit or ng food para makatulong sa kanila. Ang ilang grupo ginganlan nila SWAGG kung something we all got God. Ugtataw gayud sa ngalan sa ilang grupo na usa lang ang mipatikpabaw nga tumong, makapangalaga sa isig kainyo. A part of this SWAGG, ang ano lang namin is willing ka mag-help through your simple deed or kung ano yung, kumbaga, willing ka lang talaga mag-share ng blessing sa ibang tao, yun yung kailangan namin. Not really, hindi mo na kailangan maging magaling na dancer, performer. Basta gusto mo lang mag-share, yun yung pinaka-aim namin. Busa sila Brian Malaran o si Jonathan Indonela. Abdik nga ni Abil sa maong grupo. Kay nahibawo man sila kung unsa bagay ang tumaw sa grupo o kung unsa pod ang pinakikadalit nga di sa katawhan gamit ang ilang talento. The things I learned in SWAGG are not only the dances but the attitude also, that even though in a dance there are movements, but a dance is empty without an attitude. Dako siya natabang sa mga less fortunate na tao. And through that, murag, syempre, mas gaan sa kong buos na matabang sila. Masuporta dyan ko para sa mga ingaan ng abutan. Hindi ko naisip kung magkaroon ka ng profit. Wala, ginawa ko lang siya na to gather performers. Pagkatapos, magkaroon kami ng workshops. Pag-uhay lang, ang grupong Infinity Elite All-Stars ang nailhan sa dakbayan kung cheerleading ang hisgutan. Pulido manggod ang ilang choreography, ingon man mga dance routine. Si Geoffrey Lardera, kinsa leader sa grupo, napuno sa inspirasyon ingon man gugma sa ilang ginabuhan. Ug bisan pa sa iyang pagka-working student, may igong panahon pa siya sa iyang grupo. Aside sa dance troupe na mo, mura po mig mag-iksuunay na o barkada, mag-second family po na po. Toses, stunts, scorpion o guban pang matang sa acrobatics, pipila lamang sa malinapasing garbo sa maong grupo. Apan lahikini sa kaso ni Greg o sa ka-registered nurse, sanglit wala na bubo siyang profesyon ang iyang panahon, kundili anaa sa pagsayaw. Wala man po ko na pressure kay supportive man po na akong family sa akong talent. Nga sa karon kay malipayon man ko. Kung asa ka malipayon, di ba di, dapat dito ka. Managlahi man ang profesyon o estado sa kinabuhi anaa ang maong grupo, apan naggahiusa lang kini sa ilang tumong. Infinity Elite All-Star ang among gipili nga pangalan. From the word mangod nga, Infinity, it means endless.
niya. Gusto na mo ipakita sa mo ang among talento, walay katapusan. Gusto na mo i-prove sa ilang tanan niya. Ang among mga talent is hantod sa hantod. Ang cheerleading competition, hugot nga ginadili-dili lamang din sa dakbayan, kundili sa ubang mga tulungan usab. Sanglit ubay-ubay naman good ang nadisgrasya gumikan ni ini. Apan alang kang Raisan, lahi ang iyang panlantaw kung isgutan man ang cheerleading isip na indisiplin sa sayaw. Ug sila ang naglangkob sa grupong Angels Pep Squad. Now wait a minute! Of course, number one is safety. Okay, we cannot put our students' safety at stake. That's why we usually prevent high stunts. Na one team nami, so parang we build ano talaga, parang nag-unite nami talaga for the win talaga namin ngayon this intramurals. Nagpasalamat mi sa Lord na nagaog me na for how many years maumuna ang mong ginawalat na goal na basta mauna dyan na salamat kay Lord. Si Raisan, usa lang sa mga kabatan unan karon nga may determinasyon o dedikasyon nga makalampus gayod gamit ang iyang hilig. Samtang sa kalampusan nga nakabot ni Arnold Alvarez, isip usa ka artistic director sa sikat nga grupong Sining Tala. Dili gayud basta-basta makalimtan ang iyang mga sikreto kung nganong nagdugay ang iyang grupo. Ato siguro i-emphasize po na, di ba nagadaghan, nag-grow ang number of inaning mga groups sa Davao? May it be community or school-based, nagadaghan gud siya. Okay, kung daan ka, kung wala kay purpose, when you're there, nowhere to go, basi mahulog ka. Kung naapog ka sa ubos, kung wala ka, nowhere to go po ka, medyo ka makasaka. So dapat na yung objective. And then, for me, as isa siguro, dili man season director, artistic director sa usa ka grupo, I think the best way siguro para ma-sustain yun ang usa ka grupo is keep on dreaming. Then do not stop. Ayaw gyud ilimit ang kaya ang bata ako sa performer na apas siya ipakita. Daghan pa siya. There are still a lot of to discover sa iya nga ato gyud siyang tagaang chance. Dili nato siya ilimit na mauna imo makaya. Ato siyang paningkamutan na ma-develop pa gyud. Plans for Sining Tala is to continue to support their education because as an educational institution, yun yung pinaka the best na maibibigay namin sa kanila. Kasi it is one way, no, of the school to give back to the community, no, by giving scholarships to these deserving students who have the talent, no, and who have the drive to graduate. Murag ana ko na andan even before pa sa Maharlika. Nakatatak sa akong mind na my dancers will go out one of these days. Wala nakatatak sa akong na he will stay with me or she will stay with me lifetime. No. 4 years lang yan. 4 na taon lang yan. First year, second year, third year, fourth year. Pagkatapos yan, aalis yan kay mag-work. Ako mismo ang nagaingon, go out and work. Because you're just using your talent para makahumag iskwela. Wala ka nagamit sa imong talent para ini-graduate nimo mag-dancer gyapon ka. That's a no-no to me. If you want to upgrade, you go to Manila. Pero kung nalang ka sa Davao para mo sayaw lang gyapon, no more. Dili man nato business sa Davao ang dance. Advocacy man siya. Kung sa man tong culture na mo dati, i-share na ako, i-preserve na ako ni siya, kay Moni ang mo ang trademark as a group. I should say I am very much successful. Why? Because I have these people who
nga akong giisip ba nga sila ang mubuhat sa akong mga gipantasya o gidamgo nga mabutang nako sa entablado. Sila ang ni-execute, ni-sabot sa ako kung unsa ang akong gusto maitabo. And they perfectly do it. Executed it. Nga ilang gibutangan yun og tamang artistry, tamang flavor to be called as a professional performer. Si Arnold, Carlo, Raisan og Joffrey, mga buhing ehemplo sa mga kabatanunan, kinsa gipahimuslan gayud ang talentong gihatag sa Dios kanila. Talentong nagsilbing inspirasyon sa uban, ug mihatag og dungog ning atong dakbayan.